Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumanga day sumanga tawa ini seduiran ang kutwa dikat o mga tamukiran. Anto nonon ima pembetadiran sa alungan amauri. Anto nonon imi aloy sa Quran na gumi aloy sa hadith. Ama pait ama pembetadiran si isa alungan amauri. Pitero Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa Quran yan. Yawma yuhma alayha fi nari jahannam. Amayato ka alungan masa si isa alungan amauri na pakalanggaan agyang kutuwa mga tamukiran si ikunara ka jahannam. Ayamanan yan na pakakayawn o di na raraan sa apoy si ikunara ka jahannam ang kutuwa mga tamok apiyani mo iran. Fatukwa biha jibahuhum na ipirin sa sangkutwa mga benengiran, mga buntaliran. Wa junubuhum nagusagyang kutwa mga kilibiran. Wa dhuhuruhum nagusagyang kutwa mga likudiran. Hadha ma kanaztum li anfusikum na teroong kiran agina naman supyani mo iwa para ko ginawa niyo. Ginan supyani mo iwa para ko mga ginawa niyo ada kanurun gesto sa para ko Allah subhanahu wa ta'ala. Da kanurun gesto sa para ko mga miskin. Da kanurun gesto sa para ko makakikinanglan ang mga tao. Subhanallah. Ayabudin apiaga pasyon na giyang kuto ang mga ginawa niyo. Fadhuku ma kuntum taknizun. Na taan-taamin niyo din agyang kanananganin apiani mo iyo. Na uman matenggaw agyang kuto. Amididekat ko mga anggaw tairan. Ariara sa apoy kunara ka jahannam. Na pakakaswim man sa naraka jahannam. Ka raraan roop man seruman, pakalanggaan roop man seruman, na idekat man seruman sa giyang kuto mga anggota iran. Subhanallah. Giyan ka iso mga tao ini seduiran, ini piktuiran, ini peligtiran ang kuto akabenar kiran wagamatan wagam Islam ko mga tamu kiran, au badi siran na kaya patutan siran sa dikat kamiya kanisab agiyang kuto ang mga tamu kiran. Sukma sumi aliro sa hadith, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin manuto, man atahu Allahu malan, sadin sabagan wallahu subhanahu wa ta'ala sa tamok miya kanisab miya patuto ng kuto zakat falam yuaddi zakatah urian yan na dan yan tunay na giyang kuto diyakatian dan yan baga na giyang kuto diyakatian muthila lahu maluhu syuja'an aqra' na sa alungan na mauri na pembeloy agyang kuto at tamokyan nipay kaopisan ulunian sa ayas sabab kaopisi sang kuto ulunian akapakapuputian na sabab sang kuto kala ibisa agyang kuto nipay. Subhanallah. Lahu zabibatan adin adwutiman ang mga iitam sang kuto puro amat tanian sabab sang kuto karangitian kawaraw niyan anipay. Yutawiquhu yawmal qiyamah amiko kulibad sang kuto aligin agyang kuto nipay. Ya'khudhu bilihzimatayhi kekebenian agyang kutuan bela ang ngari o di nagyang kutuan bela ang ngari o manusia adinian imbagay dinian itunay ang kutua dia katian na teru niyanun thumma yaqul ana maluk ana kanzuk na sakan natigin su tamuka sakan supiani mo ka. Subhanallah. Sugi ped asiksa agyang kai ang mga tao giped ama pembetad agyang kai ang mga tao ini peligtiran ini seduiran agyang kuto akabenar o agamatan agama Islam si iku mga tamukiran kadiran began ang kuto dikat o mga tamukiran abadi siran na kya patutan sakan dikat kagagyam ya kanisab agyang kuto ang mga pirakiran. Wassalamualaikum.